Trending karon sa social media ang reklamo sa giingon nga pagpang-abli sa mga taga Bureau of Customs sa mga balikbayan boxes nga gipada sa mga overseas Filipino workers alang sa ilang pamilya dinhi sa nasod. Kadaghanan kanila nagbagulbol tungod sa giingong bulok nga sistema sa gobyerno. Pipila sa mga sugbuanon nga tua karon sa Yanbu Industrial City, Kingdom of Saudi Arabia, mipadayag sa ilang kasagmuyo batok sa taga customs. Ako kasulti nga dili mayo ilang gibuhat. Kay kanang pang-apply nila sa mga bagahe, sa mga tabulyo nga personal nga mga bilungin, dili angay na nila buhaton. Kay sama ra sila sa nangawat anak nga dili walay present sa tag-iya ilang ablihan ang mga bagahe. Kaya na ihunong nila kanang pag-apply sa OFW box. Tagaan nila og respeto og privacy. Tungod sa mga nahitabo kanila, nawadan sila og pagsalig sa gobyerno. Alang kanila, di makatarunganon ang gibuhat sa gobyerno sa mga OFW. Gibana-bana nga mukabat og 1,500 containers ang moabot sa nasud matag buwan o mga 7.2 million boxes matag tuig. Sa karon sa bago nilang palisiya, wala kami pagsalig. Tungod kay dili lalim nga ang among mga nagbuhan sa pila ka buwan o sa tuig, mawala lang. Sa kabalaka nga posibleng daghan pang balikbayan boxes ang ablihan, dunay panawagan ang sugbuanong OFW nga si Arnel. O nangaamo lang hangyo sa atong mahal nga presidente nga ilang tagaan kini pagtagad para mahapsay nga ang mga OFW matagaan sa niya o importansya kini among mga kahago nga naamig karon sa laing nasod naghago bisag layo kami sa mga pamilya. Maura ka na. Si Presidente Noynoy Aquino nakigtagbo sa Secretary of Finance ug Commissioner sa Customs kagahapon. Iyang gimanduan ng Customs nga wa na himuon nga random o arbitrary physical inspection sa mga balikbayan boxes. Hinuon, tanan container sa balikbayan boxes moagi sa mandatory X-ray ug canine examination. Anha na ablihan ng balikbayan boxes kung dunay makitang kontrabando sa eksaminasyon. Kung himuon ang pag-abli sa balikbayan boxes, gikinahanglan nga ablihan kini atubangan sa representante sa OWA kun Overseas Workers Welfare Administration o sa representante sa usa ka OFW Association. Ang inspection area butangan usab og CCTV. Ang Bureau of Customs mopahigayon unya og demonstration sa mga sistema ngadto sa mga sakop sa media. Alang sa Aksyon Bisaya, Jinky Rosit.